Bisan kunwa mapabos sa storm signal ang sugbo, pagwan-uwan nga posibleng pinisig sa bagyong Amang, gipangandaman sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office. Ang detalye sa report ni Femari Dumabok. Gawa sa mga personnel sa Talisay City Disaster Team, gipaalerto usab ni Mayor Samsam Gulyas ang tanang mga department head alang sa posibleng epekto nga dala unya sa mga pag-uwan tungod sa bagyong Amang. We will be in constant communication with our DepEd, pero naghimo naman kog memo ana nila na dili sila angay maghuwat sa mayor na moingon na hunungon ang klase. Pwede naman taga school head, taga principal mo yung decide ni ana. Gipa-monitor na ang tanang kasapaan ug kabaybayunan sa syudad. Gipa-standby na usab ni Alvin Santillana, Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Officer, ang mga barangay disaster risk reduction teams. We will be vigilant sa ato ang kasapaan kay basig sobra ra niya ang atong ulan niya mosaka ang tubig. Ato mong problema kung mag-ulan diri dapit sa ato ang manipis sa bukid unya di ta kabantay dis ubos mosaka. So it's kuan nga mag-vigilant ato ang proactive. Di mo kumpiyansa ang dakbayan ilabi na nga nakasinati sa pipila ka higayon sa nangaging katuigan nga magbaha kung makasinati og kusog nga uwan. Gipaybaw ni Talisay City Police Station Chief Police Lieutenant Colonel Randy Caballes nga nangandam na usab ang search and rescue team sa kapulisan. Uban ni Philip Patricio Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.